Gibutsa karon sa Coast Guard Southeastern Mindanao nga kumpirmadong 16 ang mga sakay sa motorbangkang amiharang nga naunlod sa kadagatan sa Gobernador Generoso Davao Oriental. Kung asa mato ni Commodore Phil Soria ang commander sa Coast Guard Southeastern Mindanao, nga mga sakay mao ang mga crew nga sila Patrocinio Genita III ang boat captain. O ba ng mga crew members nga sila Homer Bordado Bolasa, Christian Genita II, Christopher Texon Bulig. Samtang mga pasahero nga mao sila Porferio Lanores Jr., Jan Julius Alcazar, Steven Angtan, Hector Imberga, Erlan Oyking, Anthony Branzali, Mark Levy Apayao, Lau, Kerwin Tan ug Ace Cortez. Samtang nakauban sab sa maong biyahe apan wala sa manifesto mao sila Raymark Napuli, Ramel Florino ug Rogelio Gomez. Samtang ang usa sa mga na-rescue mao si Mr. Christopher Bulig. Samtang upat ang naila sa unom nga napalgang patay nga mao sila John Julius Alcazar, Porferio Lanores Jr., Ramel Florino ug Hector Imbarga. Samtang naibaluan sab nga walay permit ang maong pagbiyahe tungod ang gibutang sa manifesto padulong sa Governor Generoso apan ang ilang permit ana alamang sa Davao ingon man sa Island Garden City of Samal.